Miabot sa 165 ka mga binilanggo sa Talisay City Jail ang migradwar sa Alternative Learning System sa Department of Education. Ang mga graduates mipaso nga nakatoga ug midawat sa ilang diploma sa miaging simana. Sa Talisay City Jail Male Dormitory, 30 ang migradwar sa elementarya, samtang 103 sa junior high school. Samtang siya musab sa elementary ug 23 sa high school sa Talisay City Jail Female Dormitory. Si alias Klang, usa sa mga migradwar, mitataw nga ang edukasyon dili lang para sa mga gawasnod, apan para usab kini sa mga tawo nga anaa sa sulod sa prisuhan. Kinsa nagmalaumon nga mugawas sa umaabot nga mga adlaw ug magbag-o na sa kinabuhi. Sa Cebu City, niadtong Miyerkules, 79 ka mga PDL sa BJMP Cebu City Jail Annex ang migradwar usab sa Alternative Learning System. 52 kanila sa junior high school, samtang 27 sa elementary ang nakadawat sa ilahang mga sertipiko human nakakompleto sa maong programa. Gitambungan ang mga aktibidad sa mga kadagkuan sa jail facility.